Hi, Ma'am Janine. We are here at Pilar. I love Pilar. Pero luoy jud kay sila diri, nabahaan. Hi. Hi, Ma'am Melods. Hi. Dito sa loyo nangita ni sa mong basurahan. Naanod. Sa I love Pilar puro manggre. Ay, yaw. Kay aron makita nila ni. Oh. Mao ni ang kahimtang diri sa Pilar Elementary School. Kaning kahinta sa mong mga romo pa ni natando kami. Wa pa ni. Oh. Mao ni ang wa pa natandog. My God, grabe. Lord, di jud lalim. Man sila Ma'am Grace na ka. Mamila yung si Ma'am The school head, Ma'am Melods. Laban lang ta, di ba? Oh, laban lang. Laban, always. Mo ni guys, ang Pilar Elementary School. So taas-taas jud ang tubig, ma'am, no? Taas. Asa kutob ana? Kana din ha, tubig ni ubos ba yan ano? Kami dire pot yung lauma. Kanin na nga kana. Oh, na-damage na ni. Sama na. Basig ma-okay pa. Mga laptops. Kay taas jud ang tubig. Wala siya, guys. Like, first time ba? Oh, first time nila ko ang tubig. So, Ready na mi. Pilar Elementary School. Thank you. Ready na mi para validation. Ready na. Gahapon unta, di ba? Oh, gahapon. So, diri unta mi mag-validate for face-to-face classes. Ang amo unsa man ni Ma'am Grace di na ni kuan gyud. Unsa man na? Amo ang weighing skill. Maayo man na, ma'am, siguro. Ipaugal lang gid siya. Oh, mauno. Mauno among kahinta ako na dito. Diri gud sud sa office Ma'am Grace. So, kani ready na unta sila gahapon for validation sa face-to-face. So, unsaon pa man in taon ni, oy? Among rep, wala na nagalintong. Kani, kuan din ni gi-design din nila kuan ni kay. SBM. Kabalo ko nga kanang taas. Pero ang among papers, Ma'am Grace, Dapat ingani jud ay no ato ang ano. kay di ka kabalo. Wala ni naabot. Wala ni naabot, Ma'am. So, Ma'am, ang amo ang papers maun na safety. O mauwing taon. okay. So, murag okay pa inyong parents consent. Oh, kana niya na mauna ni Okay, mo ni ilahang preparation for the face-to-face classes na documents. Oh, Ready na gyud ni si Ma'am unta. ato may learner. Niingon pa gyud in town si Ma'am nga diri mi maniud to. Inigkuan. Oh, kompleto na ni siya. Nahibong. Sige lang, ma'am. Dari Ma'am Grace sa office diri. Asa kutob ang tubig yun? Ang akong. Oh, dara Ma'am Grace ang kuan dili gyud ang board kay di na nako maabli kay. Ang board na puno guro sa Puno ng tubig. big. Oh, Projector, basa pod. para basta tanan ni Ma'am Grace. Mga nga wala i-expect good. Ready unta si Ma'am Melods kay ang iyang SBM sir, iyang gihabog. Very good oh. Gani. Lesson learned put na sa tuwa ba oh. Oh, kani po do. Oh, nindot siya. Nakahanging cabinet ang mga documents. Na mo kay kuan man siya kana. Na habugutan po ni sa una pero diri ra. Mabaw ra. Unexpected tong sa una diri ra. karon asa kutob. Ang karon diri nang diari naman. Mabaw sa kwan. Diari naman. Kay gani ang bagyo kay taas-taas na pod. Di wala ra. Kay ICT room na, ICT room. Oh. So, naabot gyud sa table. Abot yun sa tibok no kung ana-ana ang Habog naman gyud unta siya oh. abot naman. Amo nga damage na ni amo ang photocopy. Dami sina. Oh, 25,000. O kana. Di ang itama mga among science ang ilalom damage na. So, babaw na. Mojud ni no. Pilar Elementary School. Sige. Ope, oy tabang. Oh, mauni. Oh, mo ni ang gikagulan ang iyang open. Balik di naman maukab. Ginoo, unsaon na lang. Oh. Approve na daw ni. Ha? Approve ng SIP? Ayaw sa guro nagpaklia. O dili sa paklion. Apil atorang SIP dito na damage sa apil. So ang imong nagulan ron unsaon pag-approve ana? O so pag-aproba na ready to. Ako ana approve na dayon oh, kompleto naman. Kompleto na. Oh, mo ni si Hello. Ma'am Melods, ang school head diri sa Pilar Elementary School nga bisag unsay problema laban lang gyapon. Laban lang gyapon. Nya ang Distorted. OPCRF lagi niya yang panawagan.
Oh, ang SIP tora dito. Ang yang OP, ipa-approve na gyud. Ube. Saan naman lang to? Ipa-approve na gyud ang officer if niya kay nabasa. Ang mga teacher. Bitaw mama, bilib ko ani ni ma'am. Laban lang, Laban laban. gyud. Laban, ma'am. Laban. Dito, na-picture ka dito. Oh. Nilangay ka dito. Ay picture dito. Wang gigib ma. Unsa nag-skirting ka? Katuro-turo, skirting mo. Nag-skirting siya kay pag validation lagi unta ingon siya nga diri daw mi maniod to, masuko siya di mi mga on diri. Oh, tara. Naka-skirting na, nakaana na ng kurtina. Pastilan. Oh, Ginoo ko di gyud lalim. Dili lalim. Ingko nga hinay-hinay lang ta. Ayaw lang gito no. Oo. Kuwanta master. Correct ma'am. Na hinay-hinay lang sa pagpanghinlo kay Ready na kanang- siya. Welcome. Oh, ready na. Amo ang mga kuan ready na. hey mo ni ang mga modules. Oh, mana mga modules nga nangalata di na gid maibot. Lata gyud. Kamam ibing pod na lapang nahurot daw. Hasta among CE ni Ma'am Ibing nahurot. Sao na lang. Ibing. Nagsayaw-sayaw man ang kuan, ma'am. Kay sulog kayong tubig, dili siya normal nga. Oh, nagsayaw-sayaw. Mang Grace ang kuan mga Unsa na libro? Wa man ka nagbutas unta ka. Kani unsa man ni libro? oh, libro na og mga tanan di naman maukay. Wa jud, ayaw na lang og di na makuan. Oh, mami among clinic nagsayaw-sayaw po. Di ari na sa among ang kuan, wa na nabuwag. Ay, Diyos ko. Hindi ka kaginawa. Ang among firma, grade 1 eh, grade 1. Grade 1. Wala, dili kay, murag inhibited gamay. Pero kuan ang gihapon. Anang taman. Entrance. Oh, Ready na gyud unta. ready na. O, oo, welcome. O, tanawa ng mga artista, welcome. Back to Ay, school. Diyos ko. With all the, Grace, with all the laboratory nga espesyal. Mao gyud. Nga, napa sa gawas, laboratory. Naara among kinder dire nga nabaw po. Nga, napay, this way na. Oh. Asa jud ang tubig diri kutob? Lao. Ni ano sa koral nilapas? Oh, nilapas. Nilapas. Grabe no. Kana, nagsayo-sayo mo daw na gahapon kay Diaren sa dagari kay feeding center man. Oo. Alutaw gyud siya so lawom jud ang tubig. Gisagop na lang na og Kanang mga bangko. So kay nisayaw man siya lawom gyud. Laong gud siya. Mao ni among kinder. Dili kaayo ni asara kutob maring ang tubig. Kay nahabog man siya. Nahabog na elevated sa daan pag pantayan. Sulod gyapon day. Sulod gihapon. Nakahinlo naman lagi kadayon. Ako manigian ng hapon. Kari o dara, kaniyang nangabasa. Kani pong mga teachers. Wala Ginoo ang mga kinder, mga milk, mga Oo. milk, hala, wa na. Milk, gatas na lang. Ini po ang grade 2. Kami nakaproduce din ng laboratory kada classroom. Yung kani ang grade 2. Dili kalusot ang maestra kay Toas Compostela. Nabahaan pud siguro. Oh, nabahaan. Oh, mao lagi. Tuwa sa evacuation center. Kapon diri kay sulog. Sulog na po kay. So ang tubig dai diri naabot diha sa ilahang land shed. Sa nagtupong sa land shed. So taas kayo, taas jud kay ang tubig dai. Ang tamam So, Nancy, mo ni. magilhan jud mo nga niagi gyud ang tubig guba kay hang kuan daw. Ang dalas. Challenge yun ni Susay. Grabe yun yung challenge So ilang mga liquidation documents. Bungkag. Kadto. Ang atbang nga balay haan kay. Dalay sila og bread. Ang sa high school wala duha ka span pod ang nabungkag po. Ayaw na yung tamon maluoy. Naapa daw. Naapa? Napaon. Na kana iya temporary pala na pero agian lang gyud sa mga bata. Agianaan. Og nang wash Andam na daan nga papasak nila kung papasak nila. Oh, anak na gyud lesson learned. Ano daan siya banay. Nang lutaw na ni ma'am, gani. Dino to eh? Kaya
Ang katong bago. Ang pagpo. Kanay, wala na Ah, unsa na sa MO ninyo na or sa DCP? Ay pareho sa mo ah. Samsung di ba? Samsung? Agoy, nya mondar pa ka na. Lasa na yung hinaptan yun, ma'am. Kasagdan lang sa. So, we are in Babag National High School. Butcher ba? Ug unsa ka ready? Gi-wash out. Ready na unta for face to face. No Monday unta mo sir? Karong Monday mo mag face to face. Ay nag-start na. Kaluoy pod. Singra. Lagi kadlaw naka face to face sa mga bata. Oh, ano Jod? Lunes Martes ra. Alis Martes ra. Kami gani asus pastilan. Pero naintaingon lagi ko nga. Ito nagsalit-salit ang itatay atong itabang bisag ginagmay kay. Kaluyan da mampod may wa mampoy kuan sa mo ah. Dapat na kayo kalipay sa mga maestra. O sige, pamainit sa mo. Oh, pag pangisnak tawon mo. Sa mo, kaya dapat na ipagsak sa mo. Kay di lalim inyong trabaho. Na oh. Break na, break. Si Ma'am Melodia amo pud to adtuon kay naghilak na to. Ay, dito mo. Murag mas grabe man ata sa pilar. Pamainit sa mo. Dari mas kwan ma'am. Grabe oh. Tatas na ko dito. Ay, Ginoo. Oh, ya, ma'am. Ya, giabot ya, isa na. What's man? Am to yung kwan. Babag National High School gyapon ni. Pipila lang ni sa atong nakita kay napa jud dito sa unahan. Di na nato manukop og suroy kay maadto pag pilar.